Mo ni yutang natawhan ni Tutong Tugsok TV. Okay mga guys, kita nami og among gipangita no. Mo ni si Dodong Tutong Tugsok. Iyang mga kaliwa to. Tara. Ang gipangita nako ang wa karon nakita ra gyud. Hello guys. Dudul lagi mi. Naan na gid mi sa tugkaran sa ako ang yuta nga natawhan. Nga naa diri ako ang gi lubong ang akong pusod. Sa una pagkataon ako. Kami sa Limukoy diri mi natawo ani Gilograha mga guys ani. Mao na ni siya. Gitawag og Barangay Duangan. Balanban, Cebu City. Oh. Mga plastaray. Mailan sa dimo mga guys ang namuyo dire kay di kay lagyo ako gisura. Mga bungot sa ukok ba. Oh. Guys. Ang among pipangita ni ang wa gid mo pangita mga guys. Ang wa gid ang pangita oh Malaysia. Anay man mga guys. Ay baboy. Mana siya prestada mga guys. Kuyaw sa dire kay nagi mga binuhi ba. Oh, malabok pag yung manok. Ulatam ko sa manok mga guys. Isog magwardya lari. Siya ang mga yutang na tawhan mga guys. Oh. Mga guys, mao na niya. Nakatungtong namin sa yutang na tawhan ni Tutong Tugsok. Kasi kalimot sa pag-subscribe sa akong channel. O dyan mga Mix TV, Tris Bakak. O Limukoy, Tris Bakak. O yung mga Jinglets TV. Mo tong ganiha kini ang atbang mga guys, mo na balay sa ko ang uyuan no. Dahil siya sa iyahang binuhi nga sigbin, sigbin ba na? Sigbin na uyuan? Oh no. Sigbin na imong gibuhi? Ano imong gibuhi ba sigbin? Oh, sigbin lagi ko no. Mauro na sigbin nga naikog. Oh, wa gabae. Oh, uyuan ko ay. Og watsinanggo ko, mas labaw na kitong watsinanggo ko ngayon no. Tamay. Oh. Asa may maliwat dahil yung pagkumangko sa uyuan gina. Okay. Daghang salamat uyo na. Oh. Mga guys. Dire ko nagpuyo sa una mga guys oh. Muna yung mga balay ko mga printis. Dong dire. Mo lagi ni amo ang natawhan yutang natawhan din mo. Oh. Kaya mga guys. Sarado mga balay. Mga dire akong mga perintis. Maban. Oh. Yo. Yo na may bahaw. Dong. Wala kahirig baboy bligya na daw. Wala naman gaw. Wala na dire. Abo lang mama nahalin na laghapon. Tulupok. Sus yang iwas kita. Oh no. Oh mga guys oh, ang sundao dire oh. Mo ang kon. Sundao sa mo ang barangay oh. Mana siya? Wag agaw. Tog. Wanay lain, wanay kay hiring. Oh, ano to lang amay? Amay dato? Na? Lahos na naman kaw. Lahos mi dari. Are sa mi dari mga guys. Gaw, salamat ya gaw. Mga guys, tara subos. Daghang mataw. Mga siya mga guys oh. Perintis oh. Kanang gabarog mga guys. Mao na haring gangis dire. Nasaag ko sa ako ang yutang na natawhan no. Naraingon siya. Hoy baboy bligya dia. Baboy nga tipo mo ron. Oh. Ato ang bang banig na. Ngita lagi mi kay magminyo ko kusab.
Patay. Sus na isul gyud. Nigua din. Tuhana din mo ni secure mo. Najok. Adto sa dito mangita mi. Salamat kayo ha. Mga guys. Ko ang mga apprentice. Dahan kayo. Mo ni yutang natawhan ni Tutong Tugsok. TV. Ang pagbabalik ni Mr. Tugsok. Tangan magpik-pik siya. Subay na sad mi sa mga tarong nga daan gining halisod to karon tarong na gyud oh. Nami sa mo ang barangay gyud barangay. Wapo na magdaan ri day sa una sus dahi ana. Asa dire? Babaw ta? Dire ta? Tulay sa taso. Ay. Ilang kanto ba? Kadong mi sa ilang ulasad. May eskwelahan naman sa una mga guys, babaw. Eskwelahan. Panahon sa paggubot rin mga guys, mauning sa unang panahon nga dire may nangataw mauning naabot mi sa Mindanao mga asas kong mga igsuon dito gani uban ay siya mga guys pastada sa mga dire giko na tao anong babaw ana buntura diha na diha mong balay sa unang panahon ay ito. Tahan sila rin kay kanta sila. Ayan mga guys, padung mo diri sa nagtapok nga balay kay nangita lagi mi sa awa na makita. Nangita na mo Okay, pastada rin yun. Okay guys. Mga apprentice. Okay kayo. Okay mga guys. Nakakita namin og among gipangita no. Mao ni si Dodong Tutong Tugsok. Iyang mga kaliwa to. Tara. Ang gipangita nako ang wa. Karon nakita ra gyud. Bintaha gyud mangita ta sa wa mga guys. Ayaw mo kalimutan sa pag-subscribe o pag-click sa bell icon para kompleto minsa mo ang video nga among ihatag kaninyo. Ay labi na gyud sa Janwa Mix TV Tres Bukak o Alex Alimukoy Tres Bukak o sa Jingles TV o sa akong channel Tutong Tugsok TV. God bless kaninyo. Ako dahil si Tutong Tugsok. O dira. Okay na kayo. Kusang videohan rin akong mga amigo. Klaro na. Hindi lang kay may artista nino daghan nino tam artista gamay. Kita mo mga unggoy, nawa, mga unggoy, Kung unggoy mo ang nagkamera, aliwas mo sad. Di maura gyapon. Nagsuor na siya oh. Okay? Okay. Salamat. God bless kanyo tanan. Adto na mi.